Ay, makaluto na jud kog manok. Ako nang gyud palit kay kung sila suguon, finish may paliton mga yabag. Ya, ya, ya. Sama na ya. Anong na naman promong duha diri? Hala, maluto ka, kuya? Uy, luto. Tabang niya, bi. Tabang sa inyong mata, mga palpak baya kay mo pirmi pahawa mo diri bi. Tawagon ra tamog maluto na ni. Tabang lang gud mi para madali ka. Sige na gud, kuya. Gutom na kayo ya ba? Ay dili lagi, di ko niya, wala ko ni nihanglan sa inyong tabang dito sa mo pagdula sa mo sa muka gyud ni mga bataan ni oy. Nganong ibutang man mo niyang wala pa na nainit oh. Di ko na isa oy. Nganong ibutang mo nang wala pa nainit oh. Wala man di ay. Eh, Ginoo ko. Nganong gikinamot man nimong bata ka hugaw ra ba kay kag kuko? Hala, nagkumot-kumot biya kog balas ganiha, kuya. Eh, tanawa ra kadamag ng mga bataa mo oy. Dito ra mo be. Tabang na lang lagi miya. Init naman ti ka oh. Wa lagi ko na nihanglan sa inyong tabang. Nang laag pa mo dito, tawgon ra bukaon mo. Di pa mo ana. Yahay kay mo. Sige na ya. Lakaw na ito, lakaw na. Hawa na, bi. Paho kay kag singot, bataa ka. Pangasa mo dito ba? Ay mo si kapilapil diri. Dili na miya ay. Ano kimo man ang kaya kay init kayo. Hawa na, hindi ka mo mantika. Muna na diri, bi. Bataa ka. Otro po ka, otro po ka. Eh, ime mga nyabag niya. Isa may di mo pag simo nga banlungon magaykab. Sumbangon pa ka na ko ron. Otro po ning isa. Ay, ano mga ibabaw ibutang? Wa John, mapili sa inyong duha ba? Eh, Ginoo kung saon lang tamo oy. Sorry na yan. Sorry sa mong mata, kalami ni musikon oy. Ta ani. Punit na po do. Anak, anak, uy. Tawa, nagsadyo. Sino mata ka? Uy, oh kana kay kamo may magluto-luto diha. Lutuan yung nagtarong nga kay magkuha kog kanon dito. Sige, Tayo na gutom na pigsan kayo, ko. gutom na. Gutom na kayo. Mahal ni Koy. Ata, oy. Kanon, Koy. Ni Koy. Ay, ay, ay. Wala, Koy. Balik, Koy. Silawan na to. Pisig man kayo ni oy. Ako na po do kuya, be. Ako man. Kaya ako man ang kuya. Layo na Ako na po. Ayaw na lima. Ayaw ako. Ayaw na di ba? Ayaw, ayaw, ayaw. Na, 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 na. Bangon na karon buwang ka. Ay, tugad na kuya. Imo akong yapang sakit niya ako ulo. Ikaw man po, pinagtanong kay kakablong ako ray ukay. Ah, pisig kayo. Gina ako na. Ayaw lagi ba nga? Ikaw ang pito dili na. Ay, ako lagi ba? Ako gani na. Nawala pa luto na. Kapit na niluto ko, oy, oy. Ano? Nadugkoy, oh. Kuya, oy. Gigutom ka, Dugi? Ngay, gigutom siya, koy. Kaya nag-anan dila, oh. Hello, kuya. Tagaan na to na siya, kuya. Noy, kadali lang, Dugi, ha. Maam-am ka na. Apit naman ni maluto. Ha? Wait lang, di, ha. Luto na. Nakoy! Kauno na ito na, yabi. Ang kaong ayaw, kaya tanong rin sa Dugi, kaya gigutom. Oh, no! Imani, Dugi, ha. Babusog, ha. Ah, eat na. Yay! Busog na, Dugi. Busog na. Ut na na, Dugi, ha. Eh, pandamay wala pa man may bugas. Uy, suguon sa nako tong duha maglungag pa, gutom na kay ko. Oh no. Ah, lamiag kaon sa iro, manok man bay. Yati sa naon. Buta na, yun ni mo ya, oy. Tay, yatay wa man day tay bugas sa balay. Pagpalit sa mo dito bay kay maglungag ko. Asang manok diri ah? Ikaon na ninyo. Wala, oy, wala, oy. Dili man kami nagkaon. Lain po kayo kisa di lain mo kaon ato nga kita ra man tulo tao diri ah. Gihatag na mo sa Dugi, ha. Kaya gigutom man siya. Loh, lamiag pagkaon sa iro, manok man, sa naon. Ay kabuang ninyong duwa, nganong di pagkaon man ninyo to sa iro? Usa may sudan na to ron? Wala na tayo sudan. At least yan, nabusog ang iro. Ah, busog na yung iro, ah. Ni ate, Dagan, Toy! Tagal!